Sugod bulan sa Abril hangtod Hulyo ning kasamtangang tuig, sobra 20% na ang gisakang ihap sa departing ug arrival passengers sa Johnson Airport. Kini tungod sa temporaryong pagpanirado sa Cotabato Airport, partikular na sa Dato Odinsin Suwat Maguindanao, ang rason mao ang construction sa runway niini. So maybe around 50 to 20% ang increase ng passengers po natin. Talagang bumabalik na po yung sigla ng ating yung aviation po. Gani ang overseas Filipino worker kun OFW nga si Panumbay Lidtuas, residente sa Tacorong City, matag mugawa sa nasod ug muuli sa ilahang lugar sa Johnson Airport kini mosakay og eroplano. Bisan og layo apan maulang matud pa kini ang duol-duol sa ilaha ug dili na daghan pa og agian padulong sa airport. Kasi maganda dito at saka malapit lang po sa amin. Dire manggod lapit. Mas malapit mo ko dire. Kaysa doon sa Davao po. Opo. Kay magbiyahe lang ka is Marvel lang. Tapos direkta na po. Dugang rason pa usab ang pagluag sa restriction sa COVID-19 asa dili na kinahanglan ang swab testing o vaccination card itandi sa kasagsagan sa pandemya. Sa ngayon, wala na siya, hindi na siya nire-required. However, ang airlines po natin still requiring na magsuot pa rin ng face mask, especially pag magbo-board na sila or nasa loob ng eroplano. Luyo sa passenger congestion, regular usab ilahang air condition cleaning ug standby personnel aron maka-assist sa mga pasahero. Sugod alas 8 sa buntag hangtod hapon usab, ginalaumang oras nga daghan og pasahero. Kini si Liza Labajo, in the heart of changing lives. Brigada News.